Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners. Mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Pasensya kayo nga nadugay-dugay kog upload aning sumpay aning drama. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod, mga ka-DJ, mga ka-listeners no. Bayno di ta maglangan. Nia ang sumpay sa ang tanang bakak, ikaw ang tinuod, part 4 natak mga ka-DJ, mga ka-listeners. Pasensya jud kayo nga nadugay-dugay kog upload aning drama, mga ka-listeners, mga ka-DJ. Bayno, di ta maglangan, nia ang sumpay ning sugilanon. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod, part 4. O advance Merry Christmas and Happy New Year kaninyong tanan, mga ka-DJ, mga ka-listeners. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Ang radyo mo nationwide, mudalit kaninyo sa laing sugilanon, nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ginhawa Delfin Espares. Do you really love me? Yes, and I always will. Oh, gitamparos mo ako. Ganti na sa imong buhing bakak. Nagkinahanglan ko nimo. Nisaad ka nga dili mo biya. Ipakatuog ko nimo sa imong mga buktod. Apan sa pagmata ko pa, huwa ka na. Isa'y luwa ko. Dili gid ay ako ang gipili sa imong kasing-kasing. Ikaw ba gini? Ako, Sarah. Nagpangita pa ako nimo. Mahal di ka. Salamat sa tanang bakak kay mong kipabati na rin ako. Ikaw paghihapon ang tinuod ko, man. Timaan sa kumakayapag nga gugmay mo. Ingon na ni ini ang akong kahintang sa imong pagbiyak. Don't you see that now? Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Sugilanon sa mga kasing-kasing nga dibati o kasilak ug matuod nga gugma. Tagsulat og direktor Francis Iliaga Espares. Musical scoring Randy Nacordatayan. Audio editor Jeffrey Caponada. Soundman Aldwin Nacorda. Dalit ka nato sa RMN Drama. Og karon sa bag-utang sugilanon. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. 50,000 each. Kamong tulo. Wow. Hatagan tamo og 150,000 pesos. Ay, solte dayo. No, ikaw sa isugo ni mo, bebet. Itlos na yan. Ayaw siya. Awas. Sige mo kang istorya niya. Ay, kung saan sa trabaho. Nagpaabot mo yung bahay, Robin. Unsa man na? Isulti na. Robin, sige na, unsa. Isulti na. Unsa ang mga trabahoon, ha? Robin. Oh, Sana wa paminaw. Mao kini inyong buhaton. bebe, saman. Sa di pa ka mo yun. Kinahan lang. Masulti. Oh, down payment, sabi. Sulti din mo yun. Down payment. Down payment? Oh, sorry, kinahan lang may down payment. Kinahan lang mo yun, ha? Oh, hatagan tamo. Ay mo kamalaka. Pero unsa lagi mong buhaton, Robin? Ang inyong buhaton, ikaw, Piolo, Ah. panguyabi si Sarah. Ha? Oh, kanar di ay da si Pula. Si Pula kay. Di ba, wey? Ha? Huwag yaban yung squidjara. Kaya ni mo? Awa na, uy. Gisugda na. Ay, Ha? patay. Unsa gisugdan na? Aw, kuan, kining... Imong panguyaban si Sarah para nako. Oh, ha? Ana? Unsa? kung sabi tayo tuloy ng kubical skate doon. Seryoso ko. Bida, no? May Robin. Ikaw na lang nga na. Ayaw lang ko. Sila tingali. Sila. Suguan sila si Baybuli o Grisa. Ayaw lang ako. Ano mo balibad bang ka? Suhulan taman ti ka. Baliban lang ko, bay. Baliban lang ko. Ayaw lang ko. Ayaw sa anak, Robin, uy. Risa. Nganong si Piolo mong cute. Kung ikaw na lang di ay. Suhulan man tamo. Dili man ako pangayoon ang iyong serbisyo. Suhulan tamo. Bisa Baya. na. Di man maayog, good. Kung ingnon ni mo, ana, kung ako'y babae, no, kung ingnon ko ni mo, ana, di ko musugot, uy. Risa. Ilad ka ayo. Ikaw nga first runner-up sa pagka-Mr. King, may dagway ka. Di ba, gwapo? Unya, manugo kag laing tao? Hala no?
Mawag tang imong pagkaklasan na, uy. Magpatabang lang ko. Gwapo kay kang tao. Unya manugo ka? Bati, Robin. Patabang naman siya. Kani, magpatabang lang ko. Dili, uy, kaya mo yan. Kwarta. Ipakita ang imong pagka-chicks killer. Oh, Risa. Hangtod ka ron. Wa man maabot si Sarah. Gibati na kog dakong kabalaka na. Pero, nagkuyog hinon sila si Piolo. Nag-uwan-uwan na pa. Oh, murag doon ay sakyan ng namihod. Tingalig si Sarah na. Ay, salamat. Ni ka na Diyod. Sorry, Mi. Nalangan ko. Kisabay ka ba ni mo? Ako rin, Mi. Ha? Wa ka gihatod ni Piolo? Unsa? Nganong matod man siya? Kuan, kining... Dili ko gustong lalaking babaydor. Ha? Di ko gusto makonsumisyon sa taong babaydor. Babaydor si Piolo? Babaydor siya, Mommy. Ug mao nang dili ko gusto anang ingon anak ang lalaki. Tungod kay daghan kay naong. Sarah? Shit niya. Sarah? Mahila ka? Ngano? Unsa hinungdan nga mahila ka, ha? Sarah? Naglagot ko ni Piolo, Mommy. Ha? O, sabay mo gikalagutan niya. Basta kay naglagot lang ko. Diya ka na, Mommy. Uy. Naglagot siya ni Piolo. O, sabay hinungdan. Sarah? Ablihi ko, anak. Makigsulti pa ko nimo. Di pa ko ganahan makigsultig tao, Mommy. Sarah? Mi, biyahe lang gud una ko. Please lang. Biyahe lang una ko. Aron mawa ng kahuot sa imong dughan, Piolo. Diha sa tay. Mag-ice coffee ta. Risa. Manood ta diha. Si Bible eh. Ito pa sa CR. Okay. Tanaw na ko ni Mino. Naguol ka. Ako na goal? Wa ba ya? We, klaro kay si imong dagway, uy. Naguol ka. Kuhan Risa kini. Ayaw palapi. Ayaw palapi. Relax lang. Basin pa di ay og magkaulit na mo ni Sarah. Magkauli. So may angay ulit. Kanang magkarelasyon mo og balik ba? Ayaw na lang tingali. Ha? Nga naman. Murag dili magkasinabot. Na, dali asa di mo mo surrender, uy. Bag-o pa gani. Adjust lang. Kuhan kini. Anak manggid na, Piolo. Basin pa og kinahanglan pagid ba nga magkailhanay pagid mo sa inyong mga batasan. In love kay kang Sarah, di ba? Kuhan kini. Klaro kay sa imong reaksyon, uy. Ingon og sa nahugno ka, nga ang inyong relasyon, wa dang tiog oras. Dito? Kasabi lang. Yamaman ko lang ang kung kapalingon. Risa. Piolo, tabangan ti ka nga magkaulit mo. Tinuod ka? Yes. Tabangan di ka. Promise. O, anak. O, saman, okay na ka? Mommy. Basta pa kuno ko, Bi. O, sabay problema. Kay, ato sulbaron. Okay na, Mi. No, ayaw pag-ingon ni anak. Kaysa akong tanaw ni mo, dili ba agad ka okay? See? Haskang lahoma sa imong mga panghupaw. Kano ba? O sa hinungdan, ha? Okay na lagi, Mi. Way problema. Doon na. Dili ka makalimod na ko. Nagkailakay ko sa imong kinaiya. Mag-iningon ka na gani ni anak. May problema ka. Simple ra magud nga problema, Mi. Naglagot lang gyud ko. Kang Piolo? Yes, Mommy.
Oh, anong naglagot ka man ni Piolo? O sabay sa niya? Anong naglagot ka man? Balikon pag yun ako, mi nga babaydor siya. O nga nung maglagot ka man, kung babayador siya. Nga naman, may relasyon mo? Aduna. Sarah, nagkarelasyon na mo ni Piolo? Yes, mi. Pero, gibuwagan na ako. Unsa? Oh, buwag dayon. OMG, nga naman. Wa lang. Wa ko ganahi. Ay, pasabta ko, oy. O sa pagkahitabo, ha? Nagkarelasyon mo, niya, buwag dayon? Wa man makauyon. So, si Dugayan. Oh, buwag dayon. Kano sa lang mo nagkarelasyon, ha? Ganina lang, mi. Dito sa mall. Nagkauyab, mi. Oh. Pero, waabdig ko nga sa oras. Buwag dayon. Oh, come on. Sarah, nga naman. Doon sa bahinungdan. Mi, sa ako nang gikaingon. Babaydor lagi siya. O giyon sa man mo pagsuta nga babayador siya. Ang iyang gisulti na ako. Basta naa siya. Deligid ka ngayong mabalaka. Tungod kay naa siya. Safety ko no kaayo ko. Oh, kung mao ka na, very good. Very good siya diyang dapita. Pero pag ingon niya nga, ingon anak ko rin siya kumupanggag babay. Okay, unya. Oh, buwag dayon. Unsa? Buwag dayon. Sarah nga naman. Nagpasabot lang na, mi. Nga, daghan na siyang naagian nga babae nga iyang gipangga. Di ba sakto ko? Sarah. So, buwag dayon. Sarah, sa ingon lang niya na ka sayon? Mi, dili ko gustog salin ko. Sarah, iha. May muot palag ko nimo. Mommy. Iha, di ingon ni Ana ang pagpakigrelasyon. Mura kang bata, Ana. Unsa, mi? Ang pagpakigrelasyon, nagkinahanglan ka na og pagsalig. Oh, trust. Kada kay misugot ka niya, nga sa ato pa, aduna kay pagsalig ka niya. Mi, nisalig magod ko pag first. Nga ako ra. Pero, mura magog doon na siya kagahapon. Oh, dili na lang ko. Si, ang imong gisulti, way ikong basihanan. Unsa, mi? Miingon ka nga murag, doon na siya kagahapon. Nga sa ato pa, dili ka sure. Dili ka siguro. Pero ang iyang giingon nga, ingon siya ana, kung mo pangga siya babae. Unsa day na, bi? Iya lang ka ng kisulti para mo salig ka niya. Nya, dili na magsilbi na ko, mi, uy. Ang gusto na ko sa lalaki ka ng akura. O wa mag-agi ni bisan kinsa. Dili ko gusto sa kandahan ko, no? Gusto ko brand new. Sarah, o niya, sa dihang imo siyang gibuwagan, misugot lang sab siya dayon? Wa, namugos pa nga, iya kong ihatod. Pero wa ko musugot, nibiya ko. Nag-una magani ko nila. Ni-action siya pugong na ako, pero wagid ko magpapugong. Nilakaw-gid ko. O wa ka pasa? Ni-action siya sa agpas, pero wa man mo pa dayon. Mao ba? Di samot gani akong kalagot niya. May samot ang imong kalagot nga wa siya mo padayog agpas nimo? Buang siya. Tanaw ra, kibiyaan lang ko ay. Wag ito bagang akong pangutana. Ay, si Sarah man eh. Hello, Sarah. Hello, Risa. Nauli na ka? Oh, nauli na ko. Okay. Sila si Buloy. Asa na? Tuwa pa man dito sa mall. Giam-aman to ni Buloy si Piolo kay murag nag-uul man to. Unsa? Nag-uol nga naman? Imo magipuwakan. Risa. Nag-all day siya? Aman to namo ni Buloy, uy. Puro man siya nahugnuod sa dihang nibiya ka. Otik, sod. No. Dili ate ba Sarah? Nakita ko, nag-uol siya. Nga namang mag-uol good siya. Naidagang babae, oy. Mr. King good siya. Basta lagi kay nag-uol siya. Wasi makasabot sa iyang kibati. Nga no kuno, ingon lang kuno adto kabubu ang inyong relasyon. Nisumbong siya ninyo? Nisubok taon si Piolo. Bayot good niya. Sarah. Ang laki nga mo sumbong sa laing tao. Ilabi na sa relasyon sa babae, bayot na. Di man tingali, Sarah, uy.
curious kung anong subo kayang iyan dakway. Sos, atik lang tong iya. Dili ba yung tingali, Sarah? Ingon siya. Paano na ko? Dili. Never ko musaw og salin. Di ka maluway niya. Tay maragod. Nga na ikaw man ang mo explicar. Gisugo ka niya? No, waoy. Naluoy lang ko niya. Hinungdan nga nihangyo ko nimo nga. Mag-uli na lang mo. Risa, ikaw gid ang mo hangyo? Unsa ka, ikaw si Piolo? Talihog ha. Ing na si Mr. King, nga dili siya magsumbong-sumbong sa problema ni sa babae, uy. Bayot kay siya, ana. Bayot. Bye. Da, sumbong pa siya. Huwag si Risa, pod. O sige, may hangyo nga mag-uli ni. Kasi pagtuon niya, cheap. Malhin kita diri da, Pita. May dinibay kay dunay beer in can ba? Bitaw na. Sa kato pa ning akong amigo, si Shagit. Singon, Birkol! Okay na. Kadungo pita ko anak sa. Birkol. Milagro da. Inom ka? Panagsaray ko niya ako. Panagsaray. Pita. Sama na, paungaw sa imong kayo, boss. Ha? Gali ay. Oh, come on. Paungaw na ay, unsa maga. Ako sa una ba Sa di yung giliuban ko sa kong uya ba sa una ba? Gipahungaw na ko. Gidasok na ako ang babae sa kakakuglan. Gihubuan ako tanan. Gipahungaw na ko. Limahong nang kayo. Oo, ang hanggaw niya. Wala. Dili mo sabot ko gibati lagi. Ano na yung kwato mo kantaw? Kinsa siya! Nganong nagluib ka? Kinsa siyang pinangga mong labaw pa ka na ko? Unsay anak kaniya nga wala ako? Dan ako nga tao na to. Kanta-kantar to eh. Lingi mo muli ako doon sa... Kuan ba, kinang dili makaitan tong sakit ba? Tungod kay magkayo makadevelop, aliman ka na, wadantig tungas oras buwag dayon. Porbida. Noon sad pero anhibaw ko, tandog imong garbs no. Murag mo sad. Tandog li, klaro kayo. Pero di pud lalim murag kay dunulam ta ka pagkaon. Nya pagdunol sa diha mo kaon ta ka gibawi kalagot di ba? Kalagot tinod. Pero lang di lang ta maglagot Ama-ama lang gyapon nato atong kaugalingon. Kuan man para nako ba ang tanang pangitabo mo na ginaingon do na kuno nay mga hinungdan og kuan ba kanang sa ato pa do na kunoy tumong og tinguha ang mga panghitabo na moabot sa atong kinabuhi. Kani what do you mean by that? Basin gituyo lang tingali ni Bay Buloy aron ako masuta kung unsa nako siya kamahal. Bay Phil. Tingali siya ang gibuhat mao ni pagsukod nako kung sakitan ba ko. Nagsikilag ring. Bagit mo tupag si Piolo ay. Tupag ka ko ba? Hello. Ay, may kinitubag na kit ka. Risa, nanawag ka. Tawag si Sarah. Aron magkauli mo. O lagi, tawag ito. Aron sa ingon magkauli mo. Mao ba? O lagi. Sige na, kay ako naman itong gi-explikaran. Giunsa nimo pag-explicar? Simple lang, kwet. Akong giingnan nga guul kaayo ka nga gibuwagan niya. Niyaw. Sumibong niya. Mauto na na siya. Ngano ko nung nahibaw ko. Tapos? Ako siyang giingnan nga nisulti ka na mo nga gibuwagan ka niya. Simpong niya. Gipakaingon ako og maluoy siya. Wadi ay? Naglagot man hinuon, Piolo. Anong naglagot man siya? Ang ingon siya nga ang lalaki ko nung nga musumbong sa problema sa gugma usa ko nung kabayot. Bayutan siya nako? Ang laki lagi ko nung nga manabi sa problema, bayot ko nung na. Para niya. Bayot ko daw. Nishare ako sa akong problema. Kaya huwag kong magkasabot sa iyang gibuhat ba? Sa iyang paghataw problema nako. Mao gani, aron magkasinabot mo tawgi siya. Kaya akong pagtuo, makigbalit to nimo. Kaha? Laki. Pag-explikar na ko niya, giingnan noong ko niya, ngano ko nung ako'y mo explikar niya. Mao ba? Salamat kayo, Risa. Huwag sa pa yan, oy. Sige, tawagin na ha. Okay, bye. Hanggaw gitingali ko. Ay, tabangan nun ako sila. Gitabangan ako, pero gikusi ang akong kasing-kasing. Hanggaw magkakoy.
gusto po ka. Tinuod na. Nga. Hindi man mo tawagan. Kuan bay. Unsa man? Tandog sa tinong garbo na ko bay. Iya, may diferensya. Basta garbo naging magsugo, no? Usahay. Di misulbar problema, Kaya magpalabi, maggarbo. Ay, sipo ko pa uriya. Unsa mo ngay? Okay, may mong anak. Yung makasulbat yung problema. Problema dahil ko, matingali. Iya, ilang ko tahan na istorya agad, beda. Sa'yo kay problema. Pero dagwain mo ay klaro kay na kay problema. Para na ko ba yung brad? Hindi na tingali problema ako ni. Na may daghang babae, daghang babae. Daghang ng mga babae. Jennifer, na? Turya nga kay. Wa mahalin tabako to turya nga, ha? Tinuod, Adi daghang babae dia. Pero, yabag din kasing-kasing na to, Huwag ingon na rin atong mga mata, yabag siya kini. Maunid labing yabag ang atong mata. Atong mga mata? Nga naman. Tungkol kay, ang imong mga mata, makita og nindot nga, magkibiya ang babae. Di ba? Tinuod mo na? Bitaw, no? So, ang sudan sa tanan na itong ibati daw, no? Kabaw ka? Tungod rin itong mga mata. Ang sadaan. Ang sadaan, sudan. Ang sadaan, Okay. Sakto-sad. Ang atong mga mata, di ba? Atong mga kita. Okay, makikita tang nindot. Kung makikita na ka, di na ka malimot, Dili day mata, Di sa day mata ang, huwag yung mga kasing-kasing ang hinungdan may buloy. Doon na pa ilain. Bida, doon na ilain. Anong niptanaw ka? Doon na ilain. Ano sa man ang imong utok. Ang imong paguna-una. Kaya kung mahigugma ka, di na magkamalimot. Utok na, di ba? Stupid ka. Kung ganahan ka sa TikTok, i-save, di ba? Di ba? Sakto mo noonso na Ano rin tinuod niya? Bebe, sabay ko ng tawag, be. Kisa may tawag ko na ko? Hala, no! Asa mo utong rin sa ako? Unsa mo ka? Tawag ka! Di lang una ba Gano ba? Abi pa lang, di tawag kay taglain. Ang bay, Piolo. Wala gid siya manawag. Sarah, nga naman na. Nga naman mo manang isang cellphone. Maguba na. May rabag barato na. Naglagot ko, mi. Nga na bang naglagot ka naman, Sam? Si Piolo na say hinungdan, ha? Mao ba, Sarah? Pataka man lang kami, uy. O say pataka. Gisapot ka man tungod ni Piolo, dili ba? Ay, lagi pa sigigis ko tanang tawahan namin. Abi palang importante na siya. Mauman bitay hinungdan nga nangutana ko nimo. Nga nung giitsa nimo ang imong cellphone. Ang imong tubag, naglagot ko mi. So nagtuo ko nga si Piolo gihapon ang hinungdan. Wa siya labot mi. May bagting. Hello? How are you, my queen? Kinsa ni? Imong tagahanga. Kinsa ni, uy? Imong fan, si Robin. Anong nanawag ka, Robin? Nangumusta lang nimo. Okay naman. Huwag problema. Bye. Kinsa man to, Dili si Piolo? Mami, uy. Sige, litok ka ng Piolo, uy. Piolo. Abi pa lang anang tawhan na. Mahinungdano na gid siya. Robin, kinsa man lagi to? Dili ka to si Piolo? Dili, mi. Dili. Si Robin tong nanawag. Si Robin. Gi-off dahil niya yung cellphone. Ay, gi-off niya. Shit! Mangita ko paagi nga. Ma-attract na ko si Sarah. Ahos to, mauli akong buhaton. Hapit na ang Fiestas Karkar. Akong papilon si Sarah sa beauty contest dito. Kung si Halgod ang akong tiyo dito. Uy, si Robin man eh. Hello, Robin. Hello, Risa. Tawangi ko, be. Unsengan? Tabangi ko ba? Unsa may katabang na ako? Dadon tamo si Sarah. Ha? Asa man? Hapit ang Fiestas Karkar. Papilon tamo sa beauty contest dito. Oo ba? Okay kayo. Ug tabangi ko explicar ni Sarah nga moapil siya dito. Ay, okay kayo. Uy, sige, sultihan ako siya. Okay, sige. Salamat ha. Bye. Bye, Robin. Interesado gid si Robin ni Sarah da. Pero si Sarah, murag may gusto ni Robin. May unta og maabot tayo si Sarah. Ako mo siyang gitawagan nga mo aris siya diri. Kay mga on didig siomay. Didistisa. Risa? Ay! Hi! Hi, Sarah. May kini anak ka. Dali mga onta. Siomay. Okay.
Hala, oy, siksiyagad ni mo. Nag-shorts man. Hmm? Kuan man, pinapakigol man. Da, bahala nang mananaw. Igo na bito na sila tanaw. Mausad. Dali, dali. Ano ta sa soy, dali. Hello, beautiful. Sarah, kiduol ka, oh. Hubog, mali pa doon pagid masuka. Uy, kawa sa'y batasan, eh. Wow, sexy. Ti ulit sa miss. Ina, tagdagdag 2,000. Na. Unsa? Balang 2,000 pesos. Magdidira na. Unsa? Kabastos gadi mo? Pika pa ng tayo, mami. Ikap day, ha? Agoy ka lamig ng paros. Dugay kay mong reaksyon sa. Nagagdon kang pe. Hoy! Ano ba kayo hilap-hilap ko kami ba? Okay! Lisa! Sige, gusto pa ka, ha? Ha? Gusto pa ba ka? Gusto pa ba ka? Ay, labdanon ka. Kay Lisa! Di ba katawhan na ka? Di ba naman ako? Abay! Ayaw, pare, ayaw. Gisagang bakong kamot. Ay, pangilabot, ha? Pagkakaroon! Ubog na ka. Bukod Ayaw, ibutang sa uwang imong ginong. Ibutang sa tiyan. ay, may multimo ang dako na. Mangilabot ka? Mas kinip-tap-taps! Bangga ng kaspusti. Bata ka maghamag. Nados mo kaspusti dong. Piolo, salamat kay abot ka, ha? Iyang gibinastusan si Sarah. Ops! Hala, sana. Ang hubog! Nisaylo sa dihang nihamag. Og to pa ingon sa kanal. Maayo pagkaumod sa kanal. Da, Mayra, mirisi siya. Iyang gibinastusan si Sarah. Da, gihigap niya ang paa, Piolo. Ano na resulta? Ikaw sagod. Nagpakigol ka sa imong gisulob, Sarah. Ha? Ubo kayo mo sure, no? Niya, puti kay kagpa. Mayabang ang tao nga magtanaw nimo. Unsa? Sa sunod, aron way mayabag nga tao nimo. Ayaw pa display sa imong kasiksi. Beauty ka na, sexy ka pa. Samot nga mayabang ang tao nimo. Usahay, ibaw ba mo nga ang kaso sa rape, usahay, nakatampo sab ang babae. Katampo mo screaming. Kay kung wa mo magpakibot, wa mo magpakigol sa inyong gisulong, dili unta matugkad og sungay ang mga buringog ug utok ng mga lalaki. Ang inyong pagpa-display sa inyong kanindot, usa na sinungdan. Diba? Paghilom, oy. May magnolo na. Sorry, ha. Kadisturbo ko, excuse me. Wait sa Piolo, asa na ka? Asa ko? Piolo! May paliton ba ko? Di alam mo. Ay, labdanon ka di kami. Ano ko ikinatitabang? Ikaw di kang tabang. Ginuko! Piolo, pabantay! May konsilyo siya! My God! Ay, kasi mong mata. Papatyon di ka. Paway dong. Paway. Pa! Da. Unsa na? Ginoo. May tingali matulog ka. Liya pa. Yap! Ginoo. Sa noo ka. Ay. Merisi, hagba ka lagi. Duck down lagi. Okay, Riz, luwas na mo. Okay na. Oh, natulog na. Salamat ha, Piolo. Ayaw pa salamat. Bye ninyo, bye. Uy, wala man ka magpasalamat, Piolo. Pabilibre tong iya. Oh, Sarah. Ay, matrabil lives ko snemo sada. Nga naman? May atik sa ka. Atik. Oh. Dito atik ko bay. Dito atik, tininuuto nga. Ay, buta ko pasabot. Baka maosa ka, gipakita mo sa rangi mga abilidad. Ha, di ba? Wa makahikap sa imong panit ang hubog. Permi ni mong lihayan. Pero sa dihang kutsilyo na, gusto rin siyang patay ni mo, imo siyang gipakatog. Probida. Pinsir ito nga ako bay. Pinsir ba? Mura kang si, kuhan, akong amigo nga si, kuhan, si, katong bagsikay sa urmok ba? Sa pangalan itong bagsikay, kalimot ko na. Pinsir nga ako bay. Lison mo po nga itahan ko lang akong gagalingon. Ang maluga.
Magpadunggab lago noon sa. Amang sa lagi. Ako ni malas, no? Anya. Pagkahuman. Ora lang gagawa yung tabo, no? Bida, no? Ora akong amigos Casimiro, de. Casimiro. General Casimiro. Oo. Kwadro alas. Oo. Wakay pananghid. Biya ka, di ba? Wakay kamsang pit sa nga ni Sarah. Why? Sige ko lang, kining Risa rin gingalan ako. Ay, wow. What? Di ko ka-mention, no? Wow! Probida mention ko taon. Sorry kayo. So, nga nung ko magkasangpit sa iyong pangalan. Yakis do. Ate ko itong imo. Aron ba kaingon sa Sarah ba nga? Sa'yo ko galing makaingon siya nga. Hindi ang haktawan na eh. Wala yung gustong pita na eh. Tungod na. Maglagot siya ni mo. Di ba? Okay ra kayo na maglagot siya na ako. Mao na yung pagkaingnon ba ibuloy. Unsa man? If you like me, I am in your heart. If you hate me, you will never forget me. Buta eh. Ay, butang eh. Di ba gusto akong gisulti ni mo? Kung nakagusto ka na ako, natural na ako permisi mong kasing-kasing, di ba? Pero kung nasuko ka na ako, naglagot ka na ako, di ka marimot na ako. Nagpasabot lang na ako permisi mong nahuna, di ba? May punto ka, por punto. Padadarwin git gano. Pero pangutana daw, unsaman. Di na ka munguyab, Sarah? Unsaman, sir? Di na ba ka munguyab niya? Saan ka eh? Biyanto na ka, Park. Ay! May palitan pa ko, Park. Ay! Kaniyat, ay! Nisibat ka na. Ay! May bilaw! Ay, ko ito bagay. Talikod lang ritso ay. Kumaro ito nga na. O ito bang sa kong pangutana, munguyab pa ba siya usap, Sarah? Kung dili ka, nandito ako na lagi nang nakatingin. Asa ta, uy? Diri sa taoy, pabugnaw ta diri. Magalo-halo sa ta diri sa kuan Meltons. Okay. Maayo pa. Pabugnaw ta sa atong utok. Maayo pa. Kay, naglungot-lungot pag gining akong buot. Sa hubog nga nagbugal-bugal ni mo? Dili. Kung kinsa di ay? Kampiolo. Shit niya. Asata? Sunod lang ko na ako. Sobrang sa kagbaktin ba? Sunod siya ang na ito. Asa lagi ta? Ay, sa sila por klabo niya ay. Bida. Dili away ito ato. Ay, maumang gani. Pero, sulti ko, asa ta? Kapara ko tani mo lubot. Palamig na chicken ng duha. Ang das na akong ni mo. Sa palamig ta? Lamig ta ako lang siya. Kita ka na? Ay, luluan na. Ano ta niya? Okay, sad. Ay, kumula ka. Ikaw dato mo dyan ka. Nindot mo kay kag-auto, Lamborghini. Ako'y gasto. Okay. Kadaghanan sa mga customers tirino, mga babae, mga estudyante. Ay, kaya di ulam mag-eskwelahan. Okay. Uy, mananawag ni mo. Si Mother. Hello? Mommy? Iya. Asa ka? Nagkuyog mig si Risa, mi. Naghalo-halo, mi. Okay. Nagsusilang ko. Gusto ko nga safety ka kung hain ka man karon. Sige, bye. Ay, kapoy ning mommy, uy. Sige, check up kung asan ako. Pagpangga na sa inahan, Sarah. Ay, niabot na customer, ay. Hello, Mr. King. Hello? Si Piolo? Ay mo magilong. Hello? Pwede na pa selfie. Si Piolo, Sarah. Siya ang isword, kauban ni Buloy. O ang mga estudyante, naglumba o pa-selfie kang Piolo. Gara sang animal. Sarah! Kalma lang. Tana, uy. Magdawas na ta. Unya na, uy. Naka-order na ba yata? Kaya sa satong gi-order, uy. Ay, nanapay mo diri, ay. Ang ato na. Okay. Pwede i-take out na lang na nato. Ayaw, sad, uy. Kung imo nang buhato no, klaro na kaayo.
Klaro nga unsa. Klaro kaayo nga naglikay ka ni Piolo. So what? Wa siya labot. Sarah. Di ko gusto mo tanaw siyang naong. Hambukiro. Unsa? Kininis ang sa cellphone ako. Okay na kayo. Ambil mo cellphone. Oh, hanigara, gid og maayo. Daghanag fans niya, no? Gara-gara og maayo. Risa! Nasibuloy ay... Mitagad na nato. Murag yung tuas pikas planeta. Saro, Rito! Hi! Hi. Buloy, niasad lagi mo, no? Kuan, yung pabugnaw sa taon, mi, ha? Kuan, pawasa kahuot sa dughan ba taon ning akong migong Piolo. Nganong naghuot mo ng dughan niya? Kuan, kining atubang tadi sa rabi. Gibugang sara. Ayaw ko giapil-apil buloy, Ay, ha? noon, bitaw na, di sa rabi. Nag-uol kini ako umigoy. Tungol kay mo gibuwagan, di ba, bay? Mo ni nag-goal ni mo. Tanawa na gud oh. Gara kaayo. Ay, Ang ganyan naman ako magpa-selfie sa mga estudyante. Ay, di, may ikaw po siya di siya pa-picture-picture. Abi pa lang niya, garbuso siya, di ba? Hilasan lang ko. Kanina da, kay mag-order, biyata nung order ko. Purbida. Uy, kasi oras may puro hibaw ko ni sila Sarah, si Risa din eh. Purbida, hinundan, agdaan ako siya. Aron mag-abot sila. Ha! Pulong Sarah mag-abot ang yun do. Maro man eh! Thank you, Mr. King. Oh, thank you kay ninyo. Yun, asa naman to sa Bible, eh? Oh, tuwara siya. Excuse na. Oh, Risa! Diyan sa day mo diri? Oh, kamo, gaabot sa tadri, no? Maugani, nagpabugnaw mi, uy. Parehas dito. Ganina, Ramo? Human sa day tabo, diin ikaw ang hero. Nadiretso na yun mi diri. Okay. Oh, naghilam-hilam mo nga akong my queen. Wa ko sa mood. Halaka. Makadispute ra ba na? Ipagsapot-sapot, oy, may queen. Ha? Unsa? Excuse my queen. Ariyon sa nako si Bible, excuse na, ha? Diyaw na mo. Gra kitawhan na eh. Ikaw bawa sa tsuka ni tanaw niya. Wa lang. Abi pa lang. Fan ko niya. Kanang imong gibati, no? Klaro kaayo. Klaro nga unsa? Klaro, malove ni mo siya. Shut up! Parehas mong duha, uy. Unsa? Si Piolo sad, mura ko nuhay ug wa makakita nimo. Pulos mo pakipot. Risa! Ay, Boday. Ay! Mau gini mo, eh. Bayutol, magkunin mo to. Hapak ka sa kalibutan ka. Buwan nga gini mo, eh. Bida, sabihin mo, bida. So, mani, gisit up ko ni mo? Sit up buton. Sit up man. Nganong naman na sila Sarah o Grisa niya? Ano na eh? Ay, sus. Di ka gusto mo kita, Sarah? Sa? Abi, tubag ka na murag tuko ba? Di ka gusto mo kita, Sarah? Paghilom din, sama ba ni mo? Usay gi-order ni mo? Klaro kayo. Di ka tubag, sabi. Pagdali, diya, usay gi-order ni mo. Order ako. Liko na tayo, dali. Okay. Res, pwede nga makik-share o table. Share sa tabli. Sige, uy. Tabli ra di ay. Pwede ka ayo, uy. Okay. Na may laing lamisa. Reserve na day. Reserve na dia. Ano lang, pamugos, may bulay. Sige, barog lang to, barog. Huy, tayo pa, uy. Kanugod tang mamarugman mo. Ay, Na may duha kalingkuranan. Masud man ta diri. Good for 4 persons man eh. Ay, Diri, o kani diri ba? So, liko na day, ay. Hadlok kang Sarah. Madlo ko taon. Guwapo na niya, yung madlo ko. Amo, lagi. Ayaw kong ulog-ulogi, ha? Yabanti ka rin sa halo-halo. Ay, Sarah, relax lang, uy. Dili ba maayo nga mag-away mo, ha? Hilumbiza, uy. Nindo tra ba ng iyaban sa halo-halo? Halo-halo to pa. Sino na ninyo? Ha? Masaban? Nindot ninyo relasyon. Ay, porbida. Nindot ninyo relasyon. Sa relasyon.
Wa ka mayabag, Buloy? Anindot kay inyong relasyon. Mura bang nagduwa mong dampa. Colorful kay lastiko. Bida. Nayabag na gyud tingali ka. Ay, remember ha, you are the queen. O si Bay Piolo, mauni Mr. King. Ha? Muna ipakita niyo sa mga tao ang inyong kinair? Bida. Dili kayo mayong talan-aon. Oy, sa mga tao ngayon, anak mo, nga ang mga king o queen, nag-away. Buloy, correct. Sakto kit kaayo. Oh, sakto yun. Liman ka to inyong mga awards ha. Daghan na to. Kamundo ha. Ang nakadaog anang katong gitawag nilang people who needs people. People's choice. Gusto, inundog ko ba? Inundog. No, lagi ka. Ni ikaw di sara, ni daog sa kaog puto si Kwate. Puto sinik. Say puto si Kwate. Uy, bagaka mong Uy, kabuloy. puto sinik. Uy, noon sabi mo eh. Unya karon na yung mga estudyante. Ha? Kamu ang mga idolos estudyante. Unya, mag-insultuhay mo noon sa pagmag-utay mo sa inyong mga nawong. Wala ko mabugot. Pahiyom ako. Pahiyom be. Sara noon. Hilom ha. Di lagi na yung pakita na niyo estudyante ang inyong kinaiya. Pahiyo mo! Bida, ipakita ninyo yung pahiyo mo. Okay, ngisiay mo. Unsa? Murag close up ba? Okay, ngisiay. Okay. Hello! Mga bonita, mga girls! Hoy! Tanong mo dire! Hoy, tanong mo! Ay, bigaon kay girls. Dire, ang King of Queen 2024, ha? Di mo mong papisyon lang? Bigaon na gini bata. Kani bata bigaon gini. City provider may bira. Kabuang gid nimo Buloy. Uy. Dali mo girls, dali. Thank you. Sige na mo, uy. Barog na mo, Mr. King of Miss Queen. Kay magpa-picture ang mga estudyante ninyo. Go na dayon. Lisa. Ikaw, good boy, Buloy. Oh, come on. Girls, dali mo, dali. Position ba? Okay. Okay. Stand by. Okay. Mauna atong Mr. Queen and King, ha? Agbay, oy, mga Queen and King. Agbayay mo. Mapapicture ta ninyo. Agbayay mo do, ha? Aka mo, agbay, sad mo. Yes. Okay, agbay. May gini usaw. Bigaon kay King. Agbay ko na ko. Ayaw ha. Mando sa kabiraman, pagbayon ko. Sige na. Di ba, bay? Agbay! Agbay mo! King and Queen, agbay! Yes, mo agbay ako. Oh. Yay! Nagyuting ugling ka na, oy! Mga higala, sunda ang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Sugilanon nga sinuwat ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Spinner, Randy Tayad. Recording editor, Jeffrey Gaponada. Soundman, Alduin Dacorda. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama.